to my YouTube channel! For today's video, ang atong himuon karon is my husband does my hairdo. So, hairduhan ko sa ang bana karon guys. Let's see kung sa kahapoy resulta sa iyahang tinungan or hinirduhan, no? Because I have a very long hair. Tanang ito kung saan niya pag-handle ang pagpugong sa ako ang buhok. And of course, I am going to answer questions about me since nag-post ko a few weeks ago, mga I don't know sa to nga pizza, nakalimot na ko, basta kay nag-post ko. This is my post. Yes, this is my post, and it says there, ask me in comment section and I will select questions to be answered on my second vlog. So supposed to be ato ni second vlog, pero wa man na vlog na ako'y mga kinahanglan pa, and karon ho ni siya ansiran. Samtang nagipugan ko sa ang bana. So dali na pinalanggang bana. Hello guys. Say hi. Ouch. Gahiya pa ng bunga eh. Okay. So nag-prepare ko dan diri og pugong and sudlay. Pagkan man. Na ako'y gel pero di ko na siya magamit og gel. Okay. Hello guys, magsugod ako sudlayan ni akong asawa. Kay mo ra gini akong asawa nga bugtong. Sana oh. Ay po ano mo. Dughan Isa na di ko kamao praktisan kay mama yung gusto. Ay na ko ako mag-aaral. Okay, so atong akong post, ouch. Tulo lang ang nag-comment. So din ako kinahanglan mag-select sila na lang tulo ang ansiran para ikaw nagud basta ikaw ra may mong hair do. Basta kay kanang kuan silang tulo ang kanang tubagon ipila ang tulo bawo nga nang man mo nang tanan di ha. Oh, dagan may boto. Oh my God. So guys, since nanganak ko ni Rona, kanang sige na jud panghunhon ang buhok. As you can see, mao na lang ni ngani na lang siya kanipsa. Baga jud ni siya guys. Baga ni siya pero karon na nipis na. Mao nang ako manudlay, sekreto bitaw na ako guys, manudlay diri ra ibabaw. Pagabot sa ubos di na nasudlayan, lukuto na largo kay ko. Sudlayan pa na humon resulta mo. Mas stress ko kay han kayog nga utang saon na. Higong sa ha? Ha? Saon sa lagi. So first question is from my sister, si Almira Ayra Saga Bagyo. So, dara mao ni ang iyahang comment. Wait. Wow. What a good question. Wait. Meaning, timbang. Na ba siya na ipangutana sis? Very supportive juga niya ako ang manghod ba. O siya lang nakita nga ikapangutan na kung dili ang timbang yan na. The last time I checked, ang akong timbang is 50 kilos. Charot lang! Bitaw is 75 ra. 75 na ang akong timbang. Yes. Last na akong na-check to is mga January 75. Yes, 75. I'm trying naman po nga mag-diet, pero lisod yun siya. Lisod yun.
Saan naman eh? Next question is from Mildred. Yes, Mildred Saan Milyabangko. Ano yung question? Yes. Your weakness. So, my weakness, I have so many weaknesses. Tagan ko weakness. Tagan ko mga kahinaan. One of my weakness is, kanang duna gani bation ang usa sa member sa amo ang family. Usa na sa weakness na ho kay dali kong di ko murag di na ho makaya nga makita nga nay bation ang isa sa amo ang pamilya nga labi na kanang kuan nga mga sakit, mga kanang mga balatian di na ho kaya. Mao na yung weakness, dili jud na ho kaya. Dunay bation sa amo ang tibuok panimalay or dunay mga kanang problem, family problem or sa panadiha. That is my weakness. Though daghan man kayo weakness, ang tao naman siya mga kahinaan, but then kana nga weakness wala na siya gamita nga mahimong kanang maluyak ko sa aho ang pagpangalagad sa Ginoo. My weakness aho nang gigamit nga mahimo kong mas maduol pa sa Ginoo. In good times and in bad times, kinahanglan gyud gihapon tang mosimba sa Ginoo, moduol gyud gihapon ta sa Ginoo. So, kanang akong weakness, unsa man ang mga kahinaan nga nasa aho ang kasing-kasing, aho nang gi-surrender sa Ginoo kay dili man ni naho ma-solve, dili man ni naho makaya kung wala ang tabang sa Ginoo. So, akong gi-surrender sa Ginoo ang tanan kay siya man lang ang makatabang nato. So, mao to siya. Last question, hapit na mahuman. Last question is from Michelle Acodili Galieto. Yes, the question is there. Hapit na. Michelle Acodili Galieto. Thank you, Dai, sa pag-comment. What can you consider to be the biggest challenge in your life, ate, as a mom? Wow, pang Miss Universe, Juday. My biggest challenge as a mom, kanang to be a student and a mother as well. Way back 20 way back 2014 nibalik kog eskwela as well as pag umanaw panganak within February nibalik kog February 18 nibalik kog eskwela pagka next week. Very challenging kaayo na nga part. It's because dili lalim ning bago pa kang nanganak niya mo eskwela pa ka, nagunahuna pa ka sa imuhang klase, sa imuhang pag-eskwela, nagunahuna pa jud pud ka sa imuhang pamilya, sa imuhang bana, most especially sa imuhang anak. Unay sa based on my personal experience, mao na pinaka muna isa ka butang nga na challenge jud ko gumikan kay ang pagsabayon ang pag-eskwela ug ang pag-atiman sa bata. Ang pag-eskwela ug pag-atiman sa bata ay pugong pag-eskwela ug pag-atiman sa bata. So mo na siya labi na kung panahon sa among exam na bation ng bata mo jud nay kanang usa sa kanang challenge nga ang giatubang sa ang pagka mama. Mao na kay mao na nga tambag sa mga kanang batan-on pa diha no nagtan-aw sa ato ang video, better gyud kayo nga mahuman mo sa inyong pag-eskwela. Mao na biggest challenge nga salamat sa Ginoo na survive na nga challenge sa aho ang pagkamama o sa aho ang pagka-estudyante. So mao na nga kamo nga mga batan-on pa mo gipa-eskwela mo sa inyong mama, eskwela sa gyud mo. Do naman mo uyab sa lang gyud mo musangko anang mga butang nga dili pa gyud angay kay kanang matod pa sa kapanultihon na sa huli ang pagsisisi. Karon nga batanon pa mo, you have
all the choices in life. So as a advice, kinahanglan nga mag-eskwela sa gyud mo. Kung ipa-eskwela mo sa inyong mga ginikanan, then be thankful nga ipa-eskwela mo. So padayon mo sa pag-eskwela, inyo gyud paningkamutan nga makahuman mo. Kay challenge gyud kayo nga mahimo kang early mother at the age of 18. Mama nako, and then nag-eskwela pa gyud ko. So it's a big challenge jud unsaon nimo pag-balance ang imong pagkainahan ug ang imong pagka-estudyante. At taliwala sa imong pagka-estudyante na ibation ang imong anak. So kinahanglan gyud nimo nang i-balance tanan. So mao to siya day, Michelle, mao na biggest challenge in my life as a mom. Ang pag-balance sa pagka-estudyante ug sa pagkainahan. So mao na to kay yung magdrama na punta. So, nahuman naman ang hairdo. Adyo siya ilaing ka hairdo kay Sintipidra. Yes. Thank you so much. Thank you so much for watching. Baba Jud. Sus, kining mga boys, Jud, no. Kaning mga, kuan ba? Mga bana, pero okay na po niyo eh. Dana po na siya smile. Dito na. Okay, so thank you so much for my husband for doing my hairdo. Thank you so much. And thank you so much guys for watching. I hope natubag na ho tong inyong mga pangutana, Sister Mimi and Ma'am Mildred and Day Michelle. So thank you so much sa inyong pagpangutana o pag-respond sa ato ang post. Once again, don't forget to like and subscribe. Bye. God bless.